Pagkaon sa mga bebes. Naabot na ilahang pagkaon. May nahurot na ilang pagkaon. Wala pa nahurot. Pero gamay na lang. Lupad-lupad na sila kay kabalo. Mananaan ilahang kuan snack sa ilang pagkaon. Yung is na kurot na may ilang dagko. Nawang. Ang lupad. Sige, lupad-lupad na si Chucho. Sige na sila lupad-lupad. Nagpapansin kayo magpa-snack naman pagkakalkad gaya sa akong buhok eh. Kita man, nala snack. Nang snack, spring millet. Nagbida-bida, nagbida-bida. Sana, Cho. Sana, Cho. Sige na sila lupad-lupad. Nagbida-bida, nagpipudog unboxing. Apil unboxing, Cho. Na? Yami na, Cho. Yami. Tayo ko na, Cho. Sige na sila lupad-lupad, oh. Hindi na. Papansin ka, Cho. Papansin, Cho. Wow, Pikachu look! Pikachu look! Ano sila na lang? Sabahan tayo. Wild Harvest Advanced Nutrition. Look. See, unboxing with mommy. Because she know that there's a new food right here. So, ang akong ipal ka na, nakabutang sa plastic. Katang primero naman, nakabutang lang siya sa bag. Nindot niya siya ka na sa sarado. Lahi na po niya siya nga brand. Wild Harvest na siya. Advanced Nutrition Packet. Who's that, Cho? Is that you, Cho? There's yellow and there's Kiwi right here. Hi, Kiwi. Are you in the picture? And, look, Cho. Excuse, Cho. Okay. Excuse, Cho. So, mali ang color namo sa una. Kato, ikaapat namo na langgam na si David. Tapos, na si Pikachu o Pikachu. Si Tails na si Quadre, si Kiwi. Na-excited na sila sa ilahang pagkaon. I put man food in your thing. You want na food snack? Sige na tag-snack. Sige na tag-snack. Sige na. Freebird ka na Freebird. Nakita mo sa inyong food? Oh, look, Kiwi. Who's that? Na si Kiwi here. O, si Kiwi o si... Ang model dari kay si Kiwi. Color ni Kiwi. Color ni David. O, kanang yellow. Mas Pikachu na. Si Tails. Sinaagyon ang color. Hello. Hello, excited na sa iyahang kuan. Ilahang pagkaon. Kita mo sa pagkaon guys. Unboxing. Unboxing para kit food. Oh, dara na sila dira. Ana na. Roy, Pikachu. Pikachu, shoo, shoo. Gara-gara mo eh. Nila oh. Cuk, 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 do, do, do. Cuk, cuk. Ciao.